Maayong udto sugbog sa mga maabtan ng among pagsibya, Biyernes karon pizza 12 sa Hulyo tuig 2013. Kini si Jason Daval maghatod kaninyo og mga nagunang balita. Kini ang Sun.Star Webcast. Ang mga nagunang balita. Mga kidnapper nga napatay sa Davao na malit pagpasalubong. Samtang upat ka Pinay domestic helpers naluwas gikan sa amo. Bagyong Waning nagkahinay. Popcom nagselebrar sa World Population Day. Sa showbiz, Cherise Pempenko hottest lesbian sa tibuok kalibutan. Samtang sa sports, RP Gilas Final 12 gibutyag na. Ang detalye sa mga nagunang balita sa atong pagbalik. Is your house a home? Tell us your story in video and get the chance to win $500 in cash and be featured in the Cebu Yearbook 2014. For more details, check our Facebook page at www.facebook.com/SunStarCebu Yearbook. Ang detalye sa mga balita. Sa pagtuong nga malampuso ng ilang transaksyon sa binayranay sa ransom money sa ilang biktima, na malitog pasalubong ang mga kidnappers sa nagpaabot nilang pamilya sa kauluhang Manila apan dimalas kay nabulilyaso sila sa gihimong operasyon sa kapulisan Huwebes sa udto sa syudad sa Davao. Nakuha gikan sa sakinan sa napatay nga kidnappers ang usa ka kahon nga buungon og mangosteen nga gipalit nila sa wa pa miadto sa Allied Bank CM Recto Street diin kuhaon ang kwarta nga ransom sa ilang biktimang si Sally Chua. Si Chua 51 gidagit sa mga tulisan sud sa iyang opisina sa Del Monte, Quezon City niadtong Hulyo 5. Ang biktima kinsa gibiyahe gikan pa sa kauluhan gikuyugan sa usa sa mga tulisan sud sa bangko human nagkasabot nga sa syudad sa Davao himuon ang binayranay. Apan wala magmalampusan ang mga sospek sa dihang niabot ang mga operatiba sa SWAT og paser gikan sa Manila ug ang Davao City Police Office. Duha ka sospek ang napatay nga anaa sa sulod sa Mitsubishi Montero SUV samtang ang usa gidali pagdala sa ospital apan gideklarar pud kining dead on arrival. Sa laing balita, upat ka Pinay nga domestic helpers nga nabiktima sa human trafficking ana-ana sa kustudiya sa mga pulis sa Estados Unidos. Human mitugan ang ilang kauban nga Kenyan sa mga kapulisan. Matod sa mga otoridad, ang Kenyan national kinsa kauban og trabaho sa mga Pinay miingon nga siya biktima sa pagkaulipon pinaagi sa pagpugos og trabaho sa naghinubra nga oras, paghatag og kulang nga sweldo ug pagdili sa pagbakasyon. Ang Kenyan kinsa gidala sa Irvine Police Department mibuti nga ang iyang amo nga mao si Saudi Princess Michael Alayban kinsa pirmi musuroy sa US ug usa ka tag-iya sa plush condominium complex sa Irvine diin nagtrabaho ang mga biktima. Si Alayban gikasuhan og human trafficking ug kung mapamatud-an nga sad-an posible nga mapriso siya sulod sa 12 ka tuig. Sa kasamtangan wala pagibutyag sa mga otoridad ang mga pangalan sa biktima. Wala po'y klaro kung mopasaka ba og kaso ang mga Pilipina. Sa laing balita, ang Bagyong Waning nagkahinay samtang padulong kini sa Taiwan Batanes nga dapit matod sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kun Pag-asa. Si Pag-asa weather forecaster Alvin Pura miingon nga ang gikusgo ni Waning niubos na sa 185 kilometros kada takna Huwebes sa hapon ngadto sa 165 kilometros kada takna karong buntag. Si Pura miingon nga si Waning magdala og mahinay ngadto sa makusog nga pag-ulan sa kasadpang bahin sa Pilipinas, sa Visayas ug Luzon. Lakip na ang Metro Manila karong gabi, Sabado ngadto sa buntag. Samtang anaa gihapon sa public storm warning signal number 1 ang Batanes Group of Islands. Samtang sa laing balita, giselebrar gahapon ang World Population Day nga nagdala sa tema nga adolescent pregnancy. Isip suporta niini ang Commission on Population kon Popcom dinhi sa Central Visayas magselebrar sa World Population Day sa lokal nga tema nga Work for a Brighter Future, Address Teen Pregnancy Now. Matod sa Popcom Region 7 nga nagkadaghan na ang mga batanong inahan, lakip na ang mga hagit nga angay tukion para mahatagan og saktong suporta og proteksyon sa panlawas ang mga batanong inahan.
Dugang sa komisyon nga nagkadaghan na usab ang mga batan-on karon nga nakahiagom ug kritikal nga panlangtaw sa kinabuhi ilabi na sa pagkighilawas, pagmabdos ug pagpakaginikanan. Naglawom sila nga ang tinuigong selebrasyon mopaligon sa ilang gibuhat alang sa mga kabatan-unan. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita. Is your house a home? Tell us your story in video and get the chance to win $500 in cash and be featured in the Cebu Yearbook 2014. For more details, check our Facebook page at www.facebook.com/Sun.Star Cebu Yearbook. Sa showbiz balita, ang international singer nga si Charisse Pempenco mao'y gilang #1 nga hottest lesbian sa usa ka website nga Autostraddle. Matud sa website, ganahan kayo sila ni Charisse tungod sa mga achievements niini gikan sa iyang pag-apil o nga singing contest hangtod nga nadiskubre kini sa abroad sa The Ellen DeGeneres Show. Kay hinumduman nga si Charisse bag-o lang miladlad sa iyang gender preference ngadto sa publiko sa miaging bulan. Samtang kung si Charisse naa sa #1, ang Pinoy Big Brother Unlimited's former housemate nga si Divine Maitland Smith ni landing sa ika-9th place. Sa laing showbiz balita, si Sam Pinto kinsay kaduha lang sa FHM's Sexiest Women sa Philippines karong tuiga, wala mitunga sa rampada sa mga FHM Sexiest kagahapon. Matud pa sa tweet ni Sam nga dili siya kaapil sa maong rampa kay naa siya television commercial ug nagkinahanglan siya og igong pahulay. Wala usab makatunga si Angel Locsin kinsa ni landing sa 3rd spot sa FHM list of 100 Sexiest Women. Si Angel wala mohatag og komento kung anong wala siya makatunga sa maong rampa. Samtang si Marian Rivera kinsa #1 sa FHM's Sexiest Women in the Philippines, mirampa sa iyang golden attire kagabi. Nigamit pud si Marian og pako nga sama sa usa ka anghel. Para sa uban pang showbiz balita, bisitahan lang ang specials.sunstar.com.ph/celebrity o gi-follow pud mi sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Is your house a home? Tell us your story in video and get the chance to win $500 in cash and be featured in the Cebu Yearbook 2014. For more details, check our Facebook page at www.facebook.com/Sun.Star Cebu Yearbook. Sa sports balita, gibutyag na ni national coach Chot Reyes ang Final 12 nga molangkob sa Smart RP Gilas nga mukampanya sa FIBA Asia Men's Basketball Championship nga ipahigayon dinhi sa nasod sugod karong Agosto 1. Kini sila mao si Junmar Fajardo, Marcus Dautit, Ronnie Del Ocampo, Japeth Aguilar,
Mark Pingris, Jeff Chan, Gabe Norwood, Gary David, Larry Fonasher, L.A. Tenorio, Jason Castro ug team captain Jimmy Alapag. Apan gipasabot ni Reyes nga dili sayo ng pagdesisyon, hilabi na dihang gitangtang niya sa Final 12 ang 6'6" forward nga si Bo Belga nga nakakuha og mga reaksyon. Tuwa karon ang national team sa New Zealand para sa ilang 10-day training isip pagpangandam sa FIBA Asia Championship. Ang FIBA Asia mao sa Pilipinas para makaapil sa prestihiyosong 2014 World Basketball nga paghimuon sa Spain. Sa laing sports balita, nagtuo si Mexican Brandon Rios nga kaya niyang buhaton ang gihimo sa iyang kababayan nga si Juan Manuel Marquez ngadto kang 8-time world champion Manny Pacquiao ang mapakurat nga knockout. Si Rios nagkanayon nga aduna siya igong kusog aron pakamangon na sab ang pambansang kamao sa Pilipinas. Si Rios gikatagdang makigharong kang Pacquiao karong Nobyembre 24 sa The Venetian sa Macau. Mao kini ang labing unang away ni Pacquiao human siya gi-knockout ni Marquez ngadtong Desyembre sa miaging tuig. Mapasalamaton usab si Rios nga hatagan siya og kahigayunan nga makigharong kang Pacquiao kay alang kaniya dagkong mga oportunidad ang naghuwat kung iyang malupig ang fighting congressman sa Sarangani Province. Sa Lotto results, aduna nay nakadaog sa Super Lotto 649 nga nagtangag og premyo nga sobra sa 80 milyones ka pesos. Congratulations! Wala pa nakadaog sa 642 nga nagkantidad og 6 milyones ka pesos. Samtang atangi karong gabi bulahon ang Mega Lotto 645. Ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, $1.43 pesos. Ugalang sa kahimtang sa panahon atong paminahon si Oscar Tabada gikan sa Pag-asa Mactan. Ang lakbayan ug lalawigan sa Sugbo inguman ang ubang bahin sa Central Visayas. Makisinati kitag madag-umong na kalangitan karong adlaw iluban ang kini mahinay ngadto sa panagsang kusog nga ulan ug mga panulog kilat karong adlaw inguman ugma. Kumanini doon na kita mapanunod nga pong kalangitan inguman mahinay nga pang-ulan gikan sa Domingo ngadto sa Lunes. Mahinay nga sa kusog hangin gikan sa bagatang kasadpan Muros ug ang dagat baybayunan niini kasarangan. Gikan Butas Pag-asa Mactan, Oscar Tabada. Dinhi natapos ang atong balita karong adlaw. Para sa uban pang mga balita, bisitahan lang ang www.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sunstar Online ug ayaw kalimot pag-like sa Facebook page Sunstar Philippine News. Maguban-uban na sab kita inig Lunes kauban na si Army Garde. Happy weekend kanatong tanan. Dinhi natapos ang atong balita karong adlaw. Kini si Jason Doval para sa Sun.Star Webcast.